Bakhang usa? O daghan mi? Ang gaduda ba ni Mayor Ahong Chan sa kining bag-ong nabulabog nga puguhab nga nasakpan nga ga-operate kuno diha aron sa dakbayan sa Lapu-Lapu? 162 ka mga lagyaw ang gihurot og dakop sa NBI niadtong Sabado. Og didto ni nahitabo diha sa Barangay Agos sa Lapu-Lapu. Naumatod pa sa Presidential Anti-Organized Crime Commission, ilang nadiskubrihan nga ga-operate gyud og pogo sud aning usa ka sikat nga hotel or building kining mga tawhana nga ilang mga dinakpan. Sukwahe sa gipangangkon ni Mayor Ahong Chan nga wa kunoy pogo ang Lapu-Lapu. Og way pogo ang Lapu-Lapu karon unsa man ni? Naaman lagi. So kamong mga taga-upon nga nagtan-aw na koron. Unsa man kinasin yung una-huna? Angay bang sukit-sukito na to si Ahong Chan? O pabuto na lang na to ang sunod niyang sayaw basin di ay madaranig tiktok-tiktokan? The Not So Late Show with Jason Monteclar. Dunay joint operations nga gipahigayon ang Presidential Anti-Organized Crime Commission. Kuyog ang Bureau of Immigration, Department of Justice, National Bureau of Investigation or NBI, nga murag apil pagani ang DSWD. Ilang gi-raid ang usa ka puguhab didto sa Barangay Agos, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Dito naman po tayo sa may Cebu kung saan isang illegal na pogo ang sinalakay ng mga otoridad. Into our reports, most of these foreign nationals actually escaped from Pampanga. Ug tuod man ni alimbukad sa ilang atubangan ang dako kayong ebidensya nga nagpamatuod nga do na gyoy pugo nga nag-operate anang dakbayan sa Lapu-Lapu. So ang pangutana, nganong wa man dito ang pinilanggang mayor sa Lapu-Lapu? Kailagot ta kung unsa ka kulisaw nas Ahong Chan. Gamay kasikas magpaprunsit man day na sa social media. Sunog gamay, sayaw dako. Hatag gamay, sayaw dako. Active kay na siya sa online. Video dire, video dito, bisag asan siya makitaan. Naa kanunay magsunod-sunod ang kamera na siyang naong. Nya pangita ko namog mayor sa tibuok kalibutan. Bisag alas 12 sa gabi mangutana pa kung nakapaniud to na ba ang tanan. Nakapaniud to na ba ang tanan? Ingon ana kaagaw pansin ang inyong mayor diya sa Lapu-Lapu. Pero napaong ang iyang paukyab sa dihang girunda, giraid ang usa ka puguhab dito sa iyang dakbayan. Apan di gid nato malimod kay klaro gi kayo nga wala nila pahibaw si Ahong Chan nga do na di ay raid nga pagahimuon dito sa iyang dakbayan sa Lapu-Lapu. Kini kay klaro magid kayo nga gituyo gid ba nga wa siya pahibaw, gilat-angan siya. Basig way salig ang NBI nimo sir. Basig gidudahan ka nga nakigdog kas kaaway kanang gitawag bag sleeping with the enemy. Sa pagkakaron sayo pagyud kay niadto pa maning Sabado nga nasakpan. Mas daghan pagyud tingali ang atong pangutana kaysa mga tubag. Di pagyud ta kahimo og saktong konklusyon hangtod dili mapasakaan og tukmang kaso ang mga aktor luyo ni aning pogo. Ato la sa paabuton nga mulugdang ning tanan aron makita gid nato kung kinsay angay natong tulisokon. Una-una lang usa nga hanap pa kayo ning tanan. Mura patag gisud ba og usa ka kwarto nga way bintana, way suga o nya gipapangita tag usa ka itom nga iring nga wa pa diha. Relax lang mo. Mulutaw ra lagi ning mga pangan. Pero sa pagkatinuod lang, lamang ko yung mga pangutana ba nga gusto kay na kong ilabyog diya sa inyo ha. Ang nagunagi sa kong lista no, sa mga pangutana mao ni ay. Kinsa mangyod ang protektor anang pogo ron diha sa Lapu-Lapu? Kay di man tingali magpataka og risgo nga musud diretso ning mga sindikato kung wa na sila pasaligi sa mga dagkog bukton diha sa Lapu-Lapu. Ikaduha na kong pangutana, unsay basehan ni Mayor Ahong Chan katubang ni singgit ni siya, katong gara kay ni siya nga nagpasigawal nga why pogo ang ako ang Lapu-Lapu. Lapulapu City has remained free of illegal Philippine Offshore Gaming Operations since the last reported raid involving a Chinese company in Barangay Mactan on September 7, 2019. This was revealed by Mayor Ahong Chan in a Sunstar Cebu's online news program. Di ba kaha nga ang iyang pasabot nga wa nay legal nga pugo diya sa Lapu-Lapu? Ang illegal na lay gapabilin. Ug ang ikatulo na kong pangutana, mao ni. Asa naman to ang imong giingon, Mayor Ahong Chan? Tubangan sa media nga niingon gyud ka nga gimanduan na nimo ang kapulisan nga ipamonitor
ang 30 ka mga barangays Lapu-Lapu. Ahong Chan also said that he had ordered the Lapulapu City Police to profile foreigners living in 30 barangays, creating a record of all international residents to monitor their businesses and activities. Human nga mibuto, miulbo ang balita nga naade POGO nga nag-operate des Lapu-Lapu, pagkadali arabang nakakambyo sa inyong mayor? Pagawas na siya pamahayag, ingos Mayor Chan ay nga karon nga kahibaw na ta nga adunay midagsa dinhi sa atong syudad nga POGO, gikan sa Pampanga, akong gihangyo ang tanan nga magtinabangay kita sa pagbantay. Kadungog mo, mga taga-upon, ingon ang inyong mayor ha, nga magtinabangay ko numos pagbantay. Di man tuod nga direkta nga nanghugas si Ahong siyang kamot, pero clarix na magiging kayo nga gapa inusinti ba? Nga mura kitahay siyag itik nga nasa agsbuangan. Ang Presidential Anti-Organized Crime pinaagi sa ilang tigpamaba nga si Director Winston Casio, nibahad nga apilon nilag imbestigar ang local government unit. Any POGO-related operations will always look into the possibility of investigating also some complicit public officials, whoever they may be. So sa ato pa, apilon nilaglili ang mga opisyali sa Lapu-Lapu kung doon na ba'y hudas nga nasagol diha. Sakto ni. Sakto ginang inyo ha. Kay para nako, imposible yun nga maka-operate ang POGO nga walay pagtugot ni Mao Chitong dia City Hall. Ngano man, kining POGO, multi-billion na sila nga investment. Musod na gani na silang usa ka area, ang unang pangitaon ana nila kay tagana. Mayor! Dili, takalaga. Broker. Real estate broker mo'y ilang unang pangitaon. Sa pagkatinuod lang, diha na dato si Alice Goo tungod sa real estate. Kay ang iyang yuta, luyos ilang City Hall, maoy gitukuran sa mga dagko kay building para adto ipang house ang mga empleyado sa online casino or POGO. Naadiha ang tinuod nga kwarta. Basig maupod tingali na si Ahong des Lapu-Lapu no? Nga inigkabuntag mayor niya, inigpadung hapon realtor. Ug alang sa mga wa mahibaw, bag-o rabiya pod ha, nga na-appoint si Mayor Ahong isip chairman sa Regional Peace and Order Council. Now, ang trabaho sa chairman sa ARPOC, matud pa sa balaod, siya kuno mo preparar ug mo sumiter ngadto sa Office of the President ug unsay mga plano may labot na sa peace and order policies. Ug siya po'y mo establish og information system sa mga nagkadaiyang ahensya sa gobyerno kung unsaon pagpatuman sa hustisya ug unsaon pagpatuman sa balaod. So sa ato pa, kay si Ahong man ang chairman sa Peace and Order Council sa Tibok Region 7, unya, wa siya pahibaw sa Department of Justice na doon na day dakong operation ang NBI sa mismo pag yun iyang kaugalingong tugkaran. Kadako na ba ng tamparos sa naong ni Ahong Chan nga ikay chairman sa Regional Peace and Order Council unya gipagawas kas moskitiro angay ning timan-an sa tanan labi na gyud ning mga mayor kay daan nang nipahimangno nipasidaan ang DILG nga dili layo nga matintal ang mga local chief executives nga musugot lang nga mo-operate ng mga POGO sud sa ilang mga lungsod. Kay ngano man kay tungod nanginahanglan sila kwarta labi na nga nagkaduol ang eleksyon. Secretary Benhor Abalos Jr. said they are also not discounting the possibility that money coming from illegal POGO operations may be used by some erring politicians to fuel their candidacy in the upcoming 2025 midterm elections. Aw mo na giingon nga og masakpan mo sa DILG, aw malas lang. Pero kung makalusot, aw dibuinas mo. Pero timan ininyo, nga karon ra bang mga panahon na mura ra ba tawag mga langaw nga nagpangatagak ang mga mayoron diri sa tua. Gikan ni Mike Rama, padung ni Jonas Cortez, ug karon wapay siguro murag ang sunod nga makoronahan sa ombudsman, Ahong Chan. The Not So Late Show with Jason Monteclar.